mga makakatpon sa bagong leksyon karon. Ako si Teacher Chesa, ang imong magtutudlo sa Grade 1 Mother Tongue. Karon, imong tun-an ang leksyon nga naa sa Quarter 1 Module 15 nga mao ang Matching Words with Pictures and Objects. Kini nga leksyon nga imong makatunan bahin kini sa pagpares sa pulong ngadto sa iyang hulagway o picture. Importante kini nga imong matun-an aron makahibalo ka mubasa sa pulong pinaagi sa iyang hulagway sa matag butang. Kinahanglan imong makatunan ang pagpares sa pulong ngadto sa iyang hulagway aron mabansay ug maandam ka sa pagkat-on ug basa. Aduna usa kay buhaton, basaha ang mga pulong nga naa sa kahon. Piliya ang saktong tubag aron makumpleto ang saktong pulong. Andam na ba ka? Karon, basahon nato ug balik ang tibuok pulong. Mais, ubo, kamote, bunlay, silhig. Matag hulagway ug butang adunay tugbang nga pulong aron atong mas mailhan kini. Tungod usab niini, makasugod kag kat-on sa pagbasa sa usa ka pulong pinaagi sa hulagway sa matag butang. Kuyugi ko sa pagkat-on niini.
Pinaagi sa paglantaw sa hulagway, imong mahibaluan ang paglitok sa mga letra sa pulong nga tubang niini. Naklaro na ba nimo ang pagparis sa pulong ngadto sa iyang hulagway? Andam na ba ka sa uban pang pagsulay? Sige, sugda na kini nimo. Niini nga evaluation, ablihi ang imong module sa page 8 ug tubaga ang mga pangutana niini. Mupakpak ug kaduha kung sakto ang pulong paris sa iyang hulagway. Mupakpak ug kasa kung wala kini nagparis. Una, tanom. Ikaduha, hayag. Ikatulo, papel. Ikaupat, lakaw. Ikalima, butas. Aduna kapay laing buhaton. Ilha ang hulagway. Pangitaa ang paris nga pulong niini nga naa sa sulod sa kahon. Isulti ang letra sa saktong tubag. Imong hinumduman nga sa pagkat-on sa pagbasa, kinahanglan ang paglitok sa matag letra sa usa ka pulong pinaagi sa paglantaw sa iyang tugbang o paris nga butang. Makatabang kini aron mabansay ang imong abilidad sa pagbasa. Nahuman na ang leksyon karon. Hinaot nga doon na kayo nakatunan bahin sa Quarter 1, Module 15, nga mauhang pagparis sa pulong ngadto sa iyang hulagway. Hangtod sa sunod natong panagkita, kini si Teacher Jessa. Bye-bye!